Mayong hapon sa inyohang tanan, mga generals. Nanapog ko karon, naga-Facebook live. Kaya gusto lang ako ipaabot sa katawahan sa General Santos City nga daghan yung kahit tao, no? Nga nagapaduol sa ako, ah. Nagapangutana. Kung unsa ba daw ang ako ang pwedeng ikatabang sa mga naapektuhan karon, aning mga investment schemes nga burag apektado tungod sa deklarasyon sa ato ang presidente sa nasod nga ipasarado. So daghan kayong mga naghatag og messages sa ako, ah, nagapangayo og hinabang, naiuban ni Anhidris ako ang panimalay, naiuban na nanawag sa telepono. Una, no, si Jay Umila, sa tinuod lang sa pagsabot ni Jay Umila sa balaod nato, mura og dapat gidunta sa pamaagi, no, sa korte unta dito unta dapat ipaagi ang tanan og mugawas bagyod nga illegal o legal kining organisasyon nga ginatawag nato nga KAPA. Kay sa tinuod lang dapat gyud unta ang mag-interpret sa balaod og isa ba ni siya ka legal nga pamalaod is ang korte nato. Mobitaw naga ni separation sa powers, no, sa judiciary, sa legislative o sa executive. Mobitaw na permi na akong ginahisgot sa ako mga previous nga mga live sa tawag ani live videos, no, nga dapat gyud unta ang mag-interpret aning balaod isang judiciary. Ang trabaho gyud unta sa executive is only to execute. So wala pa desisyon ng korte, dapat gyud unta wala pa unta ni nilagi paundang. So sa nahitabo manggod karon kay nanay deklarasyon kay paundang na nila ning KAPA nga ginatawag nila, ang ako lang yung maingon ani, dapat gyud unta giresolba usa katong gi-issue sa atong regional trial court diri sa General Santos bahin atong writ of preliminary injunction. Namang gi-issue nga preliminary injunction ng isa ka huwes diri sa ato ang regional trial court sa General Santos. Katuusa unta ang ilahang giresolba bago nilihok ang ato ang tao o kaning ato ang ginatawag nga leader sa atong executive department sa ato ang nasod karon. So ang nahitabo manggod, buraba o giunhan na niya ang desisyon sa korte na dapat yun unta gihulat lang usa ang pamaagi o unsa man pagdesisyon sa korte bahin sa legalidad aning ginatawag nila nga KAPA. So unsa ang nahitabo karon, burag na baliwala ang gi-issue nga writ of preliminary injunction sa regional trial court diri sa atong dakbayan sa General Santos. So ug ako ang inyong paminawon ani, opinion ni Jay Umila, burag na ay abuse of authority nga nahitabo. So kinsa man tong naapektuhan aning pagkahitabo katong mga nilabay nga adlaw, ug ako ang inyong pangutanon, dili man ko huwes, dili man po ko unsa tawag ani gamhanan nga tao, katong mga niduol na ko nga nangayo og hinabang, ang ako lang gyud sigurong pwedeng i-share sa inyo, ha, para makapaabot dito sa mga taong naapektuhan pod is gusto lang na akong ipasabot sa inyohang tanan na si Jay Umila nagtuog yun nga dili pa nato maingon nga illegal kaning organisasyon nga ni hantod wala pag yun nagdesisyon ng korte. Sa ako ang mga amigo nga naa sa profession, no, sa legal profession, kabalo mang gid pud siguro mo kung sagit ang balaod bahin ani. Pero kung atong i-shortcut ang pagdesisyon ani, bura og kabalo man sad mo nga illegal ang mga inaanang binuhatan. Kay kinsa bagid ang supreme gyud nga naay power para moingon o legal ba o illegal ang isa ka butang. Di ba mao man atong ginatawag nga Supreme Court. So wa pa nagdesisyon ang Supreme Court bahin ana. So dapat gyud unta dili pa gyud unta dapat gipaundang kay tungod wa pa may nag-ingon nga illegal ka ng butanga. So naa naman kita sa punto, no, nga naanay deklarasyon nga nahitabo ana. Ang ako lang yung ipaabot sa mga katawhan nga naapektuhan, labi na itong mga 83,000 nga mga nituo
ni Jay Umila atong niaging eleksyon. O kinsa man ninyo ang naapektuhan nana, ako mismo mangayo og dispensa ninyo kay si Jay Umila wagi pwede yung itabang ninyo except sa pamaagi nga ingon ani nga nagvideo live ta para ipaabot sa katawhan nga si Jay Umila wagi dapat wala nito o nga illegal ning butanga kay wa pa nagdesisyon ang ato ang korte. So mora na sa tinuod lang namantay lai mga amigo nga nagasuporta sa inyuhang cause karon. Ato na lang iampo no kay og asa taman mo abot ning ato ang pag-ampo bahin aning problema sa katawhan kay sa tinuod lang halos tibuok Ciudad General Santos apektado gid ani labi na tong mga tao nga nasa ubos karon katong gatong ginatawag nga walay kapasidad yun nga ni invest gid ani og dako napagani ko yung nadunggan nga ultimo balay og yuta sa isa ka tao nga nailhan ako gibaligya pa niya kay para lang i-invest ani or i-donate mamay ginaingon nila nga terminology ana i-donate gihimo gani niya kay tungod nagtiwala siya sa organisasyon nga ni kay sa pagkasabot niya naa daw gid siya madawat pod nga blessing pohon og iyahang i-donate ang iyahang tinaguan. So mo na ilang gibuhat. So ang sa may epekto ani karon, burag ang donasyon niya sa tinod lang mahulog na lang gid siyang donasyon, wala na gid siya madawat nga blessing gikan sa organisasyon. So mo na ang problema karon dire sa ato ang mga kababayan sa General Santos, labi na to mga pobre na to mga amigo. Sa tinod lang apektado gyud. In fact, na ako'y nadunggan nga balita na naanagani nagpakamatay tungod kay naglibog na siya o kung saon niya pag-recover sa iyahang gisalig nga kwarta no dito sa organisasyon nga to. Luoy kayo. Pero tama man po itong opinion sa uban nato mga amigo diri karon nga nagingon sila nga nganong mag-expect man ta og blessing nga donasyon ramana. O kung sa imong i-donate, hanto donate lang kayo nag-expect og blessing. Tama man po, may punto man na. Pero, tungod manggod sa pila na katuig nga nag-ooperate ng organisasyon, nakadungog manggod ng mga tao nga ni, nga na ay madawat nga blessing, huwag na kay i-donate. So, mo siguro ng rason, nga ni sulod sila ana, nagpamembro sila anang kapa, kay tungod nakabaw sila, nga huwag unsa ilang i-donate, base makadawat sila o blessing. So, unsa may naitabuan ng blessing? Tungod kay napaundang ni siya ang pag-operate aning religious organization ngani, wa sila ga-expect ba nga sa pamaagi nga inana nga mapaundang. So siyempre natural masakitan gin sila kay tungod ihatag sila pagsalig. Kay tungod sa ilang pagkabalo ang organisasyon nga na sa pagkakaron legal pa. So mo na siguro ang naitabo kay tungod siguro dako-dako siya na-donate sa religious organization yan eh. Moto nga, nabawaan niya ang nahitabo. Mo siguro itong rason nga nagpakamatay ang katong tao nga to. So, kana lang. Ako alang maingon sa inyo ha. Sa tinood lang, huwag muagi ka karon. Muadto kag mga mall sa General Santos. Hastang mingawa na. Kay tungod siguro sa after effect atong deklarasyon sa ato ang presidente. So, unsa may ato ang pwedeng mahimuan ni sa pagkakaroon? Well, mag-ampo lang kitang tanan nga mabago ang huna-huna ani mga tao nga naakaroon sa otoridad. O kinsa man to ang mga pwedeng magbago anang deklarasyon nga na, ninaotunta na magbago ang ilang huna-huna o ilahang maimpluensyahan. O kinsa man tong nagdeklarar ana, nga mabago usa, no? Sa tinuod lang, tama po tong gihisgot ni Senator Trillanes sa iyang statement. Nga unta, og namang gi-intensyon nga ipaundang ng pag-operate anang kapa, hatagan unta gid unta og ample time ba? Butang ba nato 30 dias o 45 dias o 60 dias? Total, nabantayan naman na kaha. Nga illegal man kaha sa tanaw nila ng organisasyon, pwede na nila i-manage nga bantayan nga, ibalik sa nang mga kwarta sa mga tao bago nato na isara. Kaya man ang himuon kay, di ba? Ang ato ang presidente karon makita man nato very powerful gid kayo siya. Pila ra na ipag-ingon niya sa NBI, bantay ang operation ana. Ingon niya ang police o bantay ang pag sitawag ana, payout ana. Imposible kayo nga dili na nila mabantayan.
So kanang pila ka adlaw lang unta nga ato ang ihatag para maka-operate temporarily ng organisasyon nga na para mauli man lang masking certain portion lang sa ilang investment. Kaya kaya na himuon sa ato ang presidente o gustohon gina niya. So mora na ang ako ang opinion na sakto po itong giingon ni Senator Trillanes bahin na ng abutang nga unta gipa-operate lang usa o pila lang ka semana para lang mauli ang kapital man lang unta sa mga nag-invest anang kapa. So kana lang ako naluoy gi ko ani mga tao sa tinuod lang kaysa sugod pa gani atong Marso no katong ugwa ko magkamali last week sa Marso na ako'y nadawat nga papel na katong panahon sa kampanya nga ginadaot daw na ako ang kapa kay tungod lagi daw nga umudaog daw si J. Umila pagka mayor ipasarado daw ni J. Umila. So karon igawas gyud ang tinuod nga si J. Umila gani naluoy pa gani sa mga miyembro aning kapa kay tungod hinaguan ko ng kwartahan na unya mawala na lang kalit murag sakit gyud kayo pud na. So karon mugawas gyud ang katinud-an nga si J. Umila no wala gyud nagplano nga mudaot anang organisasyon. In fact gatabang gani ta karon para gyudon ta nga mapasabot na to, mapaabot na to sa atong presidente sa nasod nga medyo ato lang untang hinay-hinayon eh kaning problema bahin aning kapa nga mauli lang unta gyud og sakto sa mga nag-invest ani o sa mga nag-donate aning kwarta para dili pod kayo sakit sa ilaha. Kaysa tinuod lang og General Santos City lang atong istoryahan og Sarangani province, borag perte yung daghan na pila gyud kalibo ang naapektuhan aning pag order na ipasara ning kapa. So mora na akong gustong ipaabot sa inyo ang tanan diri sa General Santos, si J. Umila, wa gyoy plano nga mandaot aning kapa. Ang ako lang yung ganing untang gusto, iuli ang kapital sa mga membro ani kay luoy pod kayo labi na tong mga tao nga ginatawag natong kabos no nga naglisod gyud sa ilang kinabuhi karon tungod aning pagkahitabo. So sa ako mga supporters, daghang kay salamat sa inyong oras nga naminaw. O kato, kung kinsa man itong mga nagahatag o hinabang sa ito, ano? O kinsa man itong mga politiko nga nagatabang sa kapa, sa karon nga nagahatag po doon ilahang mga opinion, ayaw ninyo ang tawag dauta na. Kaya nga naman, kinitrabaho mang good ni nila bilang mga oposisyon karon, syempre, natural nga maug na sila'y nakita nga diferensya, ilahagid ng hatagan good o opinion po nila para masabtan pod og makaabot pod sa katawhan nga sila wala sila nagtuo bahin aning mga problema nga nagahitabo nga pwede man unta hatagan gyud og saktong solusyon. So kanang mga membro nga gasigig pan sigig atake aning mga politiko nato nga nagatabang aning kapa, ako lang unta gustong ihangyo ninyo no nga dapat gani magpasalamat pata kay napay mga tao nga nagahatag og suporta ninyo. Kaya tungod kabalog yun ming tanan, labi na kaming mga politiko, nakasabot yun ming sa inyo ang mga problema sa pagkakaroon. Kaya tungod, dili yun lalim nga mawadan pagkakwarta, kaya tungod lang naalay nagdeklara nga illegal ning butanga, nga dapat yun tagani, ang korte lang nato ang pwede magdeklaraan na og legal ba na o illegal. So sa tanan, mayong hapon sa inyo ha, dagag salamat kayo sa inyong panahon, nga naminaw nako. Sa ako ang mga supporters usab, maayong hapon sa inyo ang tanan og hinaot unta na moabot ang adlaw, na mubalik ang kalipay og ang kahimsog sa ato ang kalawasan og sa atong mga panimalay. So si J. Umila, maayong hapon sa inyo ang tanan. Daghang salamat.